Matag-attorney sa itong suot eh. Hello dra, usab sa iyong tanan, kini inyong bisayang BA nga naayong gamay English. Magtudlo ta aning mga jargons sa pirmi na tumadunggan gikan aning mga virtual assistants. Unsa din ang niche ug unsa pa nang industry? Kani pati ako magkamali po ko ani when I'm asked unsa imong niche, sir? Kung tubag kay akong niche kay kaning business development, marketing consultant, analyst, strategist, creative designing mga ana mo na ako matubag perminti. Pero mali dayto kay katutanan akong gipangingon kay expertise to or mga core offerings nako nga ako ang gina-provide o akong gina-offer. Ang tama nga tubag pag pangutaron ka unsa imong niche, pwedeng sa medical field, pwedeng sa food and beverages, construction companies, pwede po startup businesses. Niche ug industry, almost the same ra ni sila. Kung pangutanong mo usab unsa ang inyong expertise, pwedeng social media manager, pwedeng bookkeeper, pwedeng researcher, pwedeng web developer, pwedeng designer. Unta klaro na karon og nakatabang ning information.